The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. See, I have set before thee this day life and good, and death and evil. In that I command thee this day to love the Lord thy God, to walk in his ways, and to keep his commandments, and his statutes, and his judgments, that thou mayest live and multiply. And the Lord thy God shall bless thee in the land, whither thou goest to possess it. And thou shalt do that which is right and good in the sight of the Lord, that it may be well with thee, and that thou mayest go in and possess the good land which the Lord sware unto thy fathers. Hear therefore, O Israel, and observe to do it, that it may be well with thee, and that ye may increase mightily, as the Lord God of thy fathers hath promised thee, in the land that floweth with milk and honey. Wherefore it shall come to pass, if ye hearken to these judgments, and keep and do them, that the Lord thy God shall keep unto thee the covenant and the mercy which he sware unto thy fathers. Keep therefore the words of this covenant, and do them, that ye may prosper in all that ye do. Oh, that there were such an heart in them, that they would fear me, and keep all my commandments always, that it might be well with them, and with their children forever. Those things which ye have both learned, received, and heard, and seen in me, do, and the God of peace shall be with you. Sa dili pa kita magkapadayon, sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos dining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon. If you are a believer, you are mandated by the Word of God to use the rebound technique, the recovery technique of 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo higala, nga wala pa'y kaluwasan, ang imong giatubang nga isyu dili ang paghingalan, kundi ang imong paggamit sa imong kaumuton to make a decision to believe on the Lord Jesus Christ. Salvation is only faith alone in Christ alone. Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Musa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Ama, namo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamon na usab ning dapita, aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Ubani kami ning adlaw, pinagis paggahom sa Espiritu Santo. Salamat nining among Bible study through the YouTube, ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan grasya, sa uban ni kami, O Diyos, tultuli kami, agaka kami, o ipatinaw pa kanamo ang dugang pangkamaturan. Kintanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. May adlaw sa tanan atong mga suki, mga higala, o mga igsoon diyan ni Kristo. Niyan sa kita sa atong Bible study through the YouTube, o niya kita magadupot niya po niya itong
pagtulunan nga giuluhan og the unique spiritual life of believers in Christ. Talagsaon nga kinabuhing Kristohanon sa mga magtotoo ni Ginoong Jesucristo. Kaya padayon kita. Dias Colosas 3:15 palihog pag-abre sa among Biblia. And let the peace of God rule in your hearts, to the which also ye are called in one body, and be ye thankful. Diya sa John 14:27, nagisgot ka ng peace of Christ, kalinaw ni Kristo. John 16:33, kalinaw ni Kristo gyapon. Now, nahibaw naman ta nga ang kalinaw can only be acquired gikan sa pulong sa Dios, the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. Okay? Now, naibaw na punta nga kining maong kalinaw nga itong gisgutan din is a volitional benefit. Anara ka na ito. Paggamit sa atong kabubuton. It's a matter of free will. A matter of decision nato sa anong kaugalingon. It's a matter of choice. So, if we have happiness, we also have peace. O there is contentment, pinagi niya na. So, mo ni atong gipadayon kini paghisgot. Philippians 4:11, naghisgot gihapon ka ng contentment, ang pagkakontento. Now, daghan manggod ka nato mga magtotoo, mga igsuon natong diha ni Kristo nga murag wa pagyud nato makabuot ka ng umaangkon ka ng maong mithi nga pagkakontento bisan tuod og kanang nagapadayon kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios apan mao lagi depende ra kana sa atong pagkugi, di lang kay pagkugi kundi nga kita nagasubay sa paagi sa Dios. Kay may mo man magtuon sa pulong sa Dios kanunay adlaw-adlaw apan wa man na nato mametabulize. O na ibaw na punta sa atong mga daan natong mga gisgutan nga to metabolize Bible doctrine, kikinahanglan ng atong pagtuo niya na, pagdawat niya na, nga gikan kana sa Dios. See, mo kana ang paagi nga mabungahon o mag-epektibo ang atong pagtuon sa pulong sa Dios. Mo bitatong kanunay nato na nang ipahinumdom nimo ang mga laka nga gikinahanglan nga atong sundon o ato na pud ning labason sa imong panumduman nga the steps to make our Bible study worthwhile nga kini malampuson o ka-epektibo. Of course, kini ato lamang kining sinati sa diha nga kita magasunod nini mo mga lakang. Ang una nini magbaton kita sa pagkamapausanon. Let's have humility. Paubos kita sa otoridad sa Dios. Ikaduha nga gikinahanglan nga kita magbaton og bukas nga pangunahuna, an open mind. Ikatulo nga magapunting lamang kita sa mensahe, not on the messenger. Kaya ang issue God, ang mensahe, dili ang mensahero. O atong ibilin katong mga tawhanong mga pangunahuna, mga problema, unsa pa dihang mga atong mga gumunhap, mga alantuson baron, ibilin kadto sa gawas. So kung mosunod kita ni ining maong mga lakang, these steps, ang Diyos Espiritu Santo mo lihok dayon o mo ipikto ang iyang papel, his role to take control sa atong pangunahuna. He's going to take control of our mind. O sayo na buta nga
Ang Diyos is no respecter of age, person, profession, or status in life. And in fact, ang iyang pulong will not go back to Him void. Mao na ang kinahanglan. Kining maong mga lakang. Aron magmapuslanon, kining atong ginabuhat adlaw-adlaw. O dili makawang. Okay? It would not be a waste. Kay kining atong gibuhat sa pagtuon sa pulong sa Diyos, kini nagsimba kita sa Diyos. Naibaw ka ba niya na? We are worshiping God. Once you imong hatagan og bili, og pasiuna, og pagpunting, pagtagad sa pulong sa Diyos, then that is your attitude towards God. Your attitude towards the Word of God actually is your attitude towards God. Mga na nga, kay dili man lagi nimo na mabuwag kining ang Diyos ug ang iyang pulong. In fact, ang Diyos ug ang iyang pulong mao ni ang the unique kanang absolutes. Okay? Mao ni ang dili na mausab. Immutables, the two immutables in the whole universe, mao ang Diyos ug ang iyang pulong. Di na mausab. Gani ang pulong sa Diyos nagaingon sa usa ka bersikulo, heaven and earth will pass away, but my word will never pass away. Ana, mao na nga sa atong pagbuhat ni adlaw-adlaw Bible study through the YouTube, kita nagasimba sa Dios. O mao na nga mainungtanon kayo kini atong gibuhat. Si nakita nimo unsa ka bililhon kini atong ginabuhat adlaw-adlaw sa atong pakiguban dinhi kun hain ka man mahimutang sa imo bang kwarto diha o sa imo bang opisina baron o during break time, not necessarily during working hours. Kay di man na mayo kay violate ka man sa policy sa inyong gitrabahuan nga makahimo lang kanini during your break time tingali o when you are day off niyo sa imong trabaho, then mo browse kanining atong YouTube nga Bible study o maminaw ka ining atong gipangisgutan. O sa imong pagbuhat niya na, you are worshiping God. Kay we can worship God anywhere, right? Because God is everywhere. Bisag asa ang Diyos, oy. Way luna ning kalibutan na ning universo nga wadya ang Diyos. Mao na nga makasimba kita sa Diyos sa bisag unsang oras, bisag waasang dapita, o mao kana. Kini atong gibuhat. Usa na kini sa atong pagtuman sa kanang maong buluhaton nga pagsimba sa Dios. And you know, when we worship God, this is unsa magibot pasabot sa worshiping. Ang pasabot niya na you are exalting the person of God. You see, the exaltation of the person of God. Ato siyang gihimaya, ato siyang gisimba. No, that's worship. Mao na nga pinagi sa gahom sa Espiritu Santo sa iyang ministry, then kita simba samtang kita nagatuon ni ining iyang balaang pulong. So mo kana nga naghisgot magita dinhigod ning simang lang sa tagamay ni Shipside lang ta bahin sa kalipay. Mao na nga ang kalipay sa usa ka magtotoo, iya lang nang panag-iya o maangkon masinati sa diha nga nagmakugihon siya sa pagtubo diha sa pulong sa Dios. See? So we can have happiness, and while we have happiness, we also have peace. Ato naman ang tukbil in the past lessons.
So there is contentment pinagi niya na. Contentment, Philippians 4:11. Now 2 Thessalonians 3:16, nagaingon usab, now the Lord of peace himself give you peace always by all means. The Lord be with you all. Now, sa diha nga kita makaangkon na niining maong kalipay o kalinaw, regardless of circumstances, bisag unsa mga kahimtangan, musugod kita sa pag-enjoy sa atong personal sense of destiny. Mo-enjoy ta. Musugod ta. Bisag unsa pa'y kahimtangan sa atong kinabuhi. Okay? Kay na naman ta niya ng maong klaseng kalipay o kalinaw. You see? Now, in our Christian life, we are to apply the various biblical principles sa ubay-ubay ng mga biblical principles na itong gitunan. So we are to apply these principles to be able to learn and get more acquainted with God every day of our earthly life. Kining atong gibuhat na adlaw, mao kani ang paagi nga diin masamot ang atong pagkasuod nato sa Dios. We get more acquainted with God. Diyaw na. Antod mo get acquainted and intimate na gyud kana. Suod ang imong relasyon, suod ang imong pakigambitay sa Dios every day. No, dili man kay every day, every moment of our life. This is a moment by moment lifestyle. Inon lang nato, lifestyle. Ug ato kining maangkon, kining maong lifestyle, sa diha nga kita nagmakugihon, nagmasigihon, nagmalahutayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. So mao ning gibalik-balik na to aron klaro na gyud nimo nga 2 Peter 3:18. I hope wala na nimo kalimti na sil na gyud ning duot na gyud nimo maong mando sa Dios. 2 Pedro 3:18. Nga kita patubuon diya sa grasya o kay balo ni Ginoong Jesucristo. See? Mao ni atong gibuhat adlaw-adlaw. Now to make God's word and God himself real, tinuod yun, matuod, timos o bugos na yun ang Diyos sa atong kinabuhi. Kini maong proseso ang atong isgutan. Is what is necessary to go through. Kinahanglan nga atong agian kini. May hinungdan nga we should always ask ourselves this question. Unsa may naga dumala sa atong kinabuhi? What is running our life? Or what is our number one priority in life? Priority. Ang pasiuna. Unsa man. Kaya na tagsa nato na tay mga pasiuna sa kinabuhi. Basta, imo tingaling pasiuna, imong bana, ang uban po ng ilang asawa, uban po ng ilang mga trabaho, o ilang mga anak, ilang balay, ilang negosyo. So, kung mao ka na ang imong gihatagag pasiuna, priority, mao gyud na imo dumala sa imong kinabuhi. Di yun na malalis ka ng prinsipyo, ha? So, unsa man gyud ang husto nga kanang priority sa atong kinabuhi? Ang pulong sa Dios. You see? That's the answer. Nangutana mo kung mo what is running our life, or what is running in your life, or what is your number one priority in life. Bible doctrine. Pulong sa Dios. Hinumdumi ang prinsipyo na unsa gani ang imong gihatag pasiuna sa imong kinabuhi, mao nay magadumala sa imong kinabuhi. Correct? Correct mo lang.
tinuod man gyud na. Mao man gyud ang prinsipyo sa kamatuoran diya sa pulo sa you see, apart from all this, ang mga katauhan karong panahon are getting more hedonistic. Ato man ning gisgutan po last time. Unsa may but pasabot meaning hedonistic? Hedonistic. Well, ang pagka-hedonistic or ang hedonistic nga tao usa kini ka tao kansang pasiuna niya maura ang mga kahilayan, mga kalibutanong mga kalipay, earthly pleasures, ninhinining devil's work. Mo ni hedonist or hedonistic. Mo ni karon kadaghanan sa mga ngano man. Tungod kay mga katauhan karong panahon na lagi na biktima nining AIDS ng apostasy. Wala. Kay tungod kay nangalain naman ng ilang mga pasiuna kaniadto ang pulong sa Dios karon nga usog naman nangawa na mag-ilang gana o ilang gugma o ilang kainit o kaikag sa pagtuon sa pulong sa Dios, then muna sila produkto ra pud sa ilang desisyon. It's a matter of choice. Giusap man nila ilang pasiuna. Mo ni nahimo sila mga hedonistic. Tiyan gilang ginapangita sila mga kalipayon, mga kanang katawa hudyaka, bahakhak diya, ala, kanang banding kunuhay. Hindi man na dautan mo ang pukang supak niya na. But, mo na ba ilang gipasiunhan, mo na ba ilang gipakadakan siya lang kinabuhi. Mo na mga hedonist. Nakalimtan nila ang labing mahinong danon sa tanan, ang pulong sa Diyos. Nga mo na bugtong pagi nga makailan tag kinsaon sa Diyos. Kinsa pud kita sa tubangan sa Diyos. Kasabot ka? Mo na. Kaya ang tinuod na, bito na 2 Corinto 5:7 po nagaingon, we live by faith, not by sight. Nagakinabuhi kita karon pinagis pagtuo, dili sa unsay atong makita. Kaya kita mga Kristohanon, gimanduan kita sa kanang pagpangita ni adtong mga butang nga di makita, because they are eternal, not those that can be seen. Dili katong atong makita tungod kay kini sila mga temporaryo o labing bagang duot sa katawhan karong panahon na moingon to see is to believe. Magkatawa bitatan niya na. So, they would believe pinagi sa unsay ilang kanang katunan, ilang ma-perceive sa 5 senses of man. Diba naman tag 5 senses? Sense of sight, sense of hearing, sense of smell, sense of taste, and sense of touch. Kining 5 mga senses natong ingon nga mga katawhan. So, maura na. Unsay ilang kita, unsay ilang madungog, unsay ilang kanang masimutan, kanang matilawan, o mahikap. Maura na ilang basihan. Anan nila i-basi. Okay? Ang ilang pagkinabuhi. Now, okay, balik na natin sa Kolosas 3:15. Let the peace of Christ rule in your hearts. Paharia. Kanang maong kalinaw irene. Kay kining irene, kalinaw, this is a state of freedom from worry. Di pa gusto niya na. Worry free, stress free, anxiety free. Nga, unsa? Kalinaw. O, mo na. Mando man nga pari kining maong kalinaw diya sa inyong mga kasing-kasing
to which indeed you were called in one body, and be thankful. Kay kining maong matang sa kalinaw, dili ni option, but it is a command. Mando. Kanunay hinumdumi na gyud nga ikaw magtotoo na and that you are mandated kanang gimanduan ka to have this peace being mentioned in Colossians 3:15. Mando nga imong maangkon kining maong kalinaw. Na kung sao malaki pagka angkon nato nimong kalinaw kun wa malagi ta mga sayo mga to mga priority. See? Di man ni ng John 14:27. Peace I leave with you. My peace I give to you. Kinsa nagsulti nini? Si Ginoong Jesucristo. Peace I leave with you, my peace I give to you. Not as the world gives, do I give it to you. Do not let your heart be troubled, nor let it be fearful. Na, ayaw, imo ang magkaguliyang ng imong kasing-kasing o unsa na, o madlokon ka unsa na. Now, again, diya sa 2 Tesalonica 3:16. 2 Thessalonians 3:16. Now may the Lord of peace himself continually grant you peace in every circumstances. The Lord be with you all. Na. Again, Philippians 4:11. Contentment. O imo ba nang gitanaw diya sa Biblia? Ako magkanggi ang tagag assignment niya na. This is the contentment diyang iskutan. Now, Philippians 4:11, not that I speak from want, for I have learned to be content in whatever circumstances I am. Oh, okay. Ipadayon lang na dihang basa dihang versikulo 12 sa imong extra time. Kita kong mga magtotoo. Makaangkon ni ining maong matang sa kalinaw, which surpasseth all understanding. Na, kana? Philippians 4:6-7. Now, 2 Corinthians 8:9. For you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sake he became poor, so that you, through his poverty, might become rich. Di amo na. Nagpakakabos si Ginoong Jesucristo for our own sake, alang sa atong kaayuhan. He became poor. Aron nga pinagi sa iyang pagkakabos, kita mahimong adunahan dato. Now, kining maong kalinaw toon, baligtas kalinaw. Mao ni grasya ning gisangkap sa Diyos kanato. It's a grace provision. These things that we're talking about, peace, grace, etc., mao ni gitawag nato og volitional benefits. Okay? Na ay mga kaayuhan nga tumangkon kun magpositibo ta sa pagsunod sa mando sa Dios. So ayaw na ginagalimtikulo sa 3:15. Let the peace of Christ rule, paharia in your hearts, to which indeed you were called in one body, and be thankful. John 16:33, these things I have spoken to you, so that in me you may have peace. In the world you have tribulations, but take courage, I have overcome the world. Pasalig man sa Diyos. Ephesians 4:4, there is one body and one spirit, just as also you were called in one hope of your calling. John 6:44, no one can come to me
unless the Father who sent me draws him, and I will raise him up on the last day. Kaya binimo, dili ta maka-imbitar o kanang sabay binisayang imbitar. Dapit. Dili ta makadapit ni Kristo sa atong nganhi sa atong kasing-kasing. We cannot invite Christ into our heart. Ngano? Ibaw ka ngano? Mabito na yung mga evangelist diha nga mo kanang dasig sila sa nanambong nga dawata invite dapita si Kristo diya sa inyong kasing-kasing sa iyo. Ibaw ka ngano? Because our heart is full of deceit. Puno kinis mga paglingla or deceitful above all things. Asa man nimo makita sa Biblia? Jeremiah 17:9 na diha. Ang atong kasing-kasing is full of deceit or deceitful above all things. Di man nina Jeremiah 17:9. Puno. Tas mga sala sa padihang mga so malinglahon, deceitful. Ano ibig pa sa Binisaya? Di man ikaw magtutuo na anak ka naman sa Diyos. John 1:12. But as many as received him, to them he gave the right to become children of God, even to those who believe in his name. So kung ikaw Kristohano na, hinumdumi nga ang Diyos ana ay tuyo sa imong kinabuhi. Pila na ni nato balik-balik ka. Okay? Aron na yun di na nimo makalimutan. Remember that. Nga ang Diyos anay tuyo sa imong kinabuhi. And once you know His purpose for your life, sa diya nga masayran na nimo, makatuna na nimo, gikinahanglan nga ikaw kanang magiyahan sa iyang pulong, pinagi sa pagtuon niini sa adlaw nga paagi. Be guided by His Word by studying it on a daily basis. Samtag yun na pagayo. Now, kay kita bang mga magtutuso sa Episo 1:3-11, we Christians have obtained an inheritance. Mo na gitawag spiritual blessings in heavenly places in Christ. Ephesians 1:3-11. Mo na atong timan-an na yun yung mga butang nga atong isutan. John 6:35 po nagaingon si Ginoong Jesucristo, I am the bread of life. Okay? Tinapay sa kinabuhi. He who comes to me will not hunger, and he who believes in me will never thirst. Now, so ibut pa sa bot niini. This means, paminaw, nagkahulugan kini niini. Sa diha nga kita mutuo kang Ginoong Jesucristo, kita maluwas. We are given eternal life at tagang kita kinabuhing dayon. Besides, we have physical life. Nga, matay. Ini nga itong physical nga kinabuhi. Also, si Ginoong Jesucristo nagaingon, ang tao dili mabuhi pinagis tinapay lamang, kundili pinagis matagpulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Kining bread alone, that man does not live by bread alone. Physical food kini. But every word ang buta sa mot niini, Bible doctrine, pulong sa Dios. Okay? Christ even said, come to me, all ye who are weary and heavy laden, and I will give you rest. Mateo 11:28. Iyang pulong kini ni Ginoong Jesucristo. Umari kamong nabugatan na sa inyong yugo, inyong gipasan. Ako mong hatagag unsa
pahulay. John 7:37. Oh, by the way, kining pahulay nga gihisgutan din ni Ginoong Kristo, mo ni atong gitun-an nga faith, rest, life. Ang sabot sa Visayan, pagtuo nga nagdala og pahulay. Faith, rest, life. Pagtuo nga nagdala og pahulay. See? Kana bang pagtuuha na ay pahulay, anak? You have rest. Manigingad lang faith, rest. John 7:37, if anyone is thirsty, let him come to me and drink. Pwede na yun na siya uhawon. Verse 38, he who believes in me, as the scripture said, from his innermost being will flow rivers of living water. Verse 39, but this he spoke of the Spirit, whom those who believed in him were to receive. For the Spirit was not yet given, because Jesus was not yet glorified. Now, by the way, balik ko na itong Mateo 11:28. Umari kamo nga nabugatan sa inyong yugo, yupasan. Come to me, all you who are weary and heavy laden, and I will give you rest. Faith rest. Di ba niya? Ang pagduol, kay mo man na, paduulon man ta, paduon man ta ni Ginoong Kristo. Coming to Christ is volitional. Imong kabubuton ka na, kinabubuton na. Ang Diyos maoy mo dapit kanimo. Not inviting Christ into our heart. Inumdong ka, binali na. Ka na bang invite Christ into your heart? Bali na sa tinuod. Ang tinuod, unsa? It is God who invites us. Ang Diyos mo ay magadapit ka nato. Dili kita'y mudapit sa Diyos. Di man nila na? Remember, Jeremiah 17:9 usab. Our heart is deceitful above all things. Mo nang dili mahimo nga atong dapiton si Kristo diri sa atong kasing-kasing. Kaya nga atong kasing-kasing deceitful, malinglahon. Above all things. Now, ang bigod nimo, ang Diyos nagaingon what He means, and He means what He says. Di man nila, unsay iyang isulti, mao gina. Tinuod gina. Tinuod ang iyang isulti. Way bakak ang Diyos. So we need to understand what the Bible really means. We should remember one thing. Imanan nato kini. We are not saved because we accept it. But we are saved because of our faith due to God's grace. Akong malikon. We are not saved because we accepted, but we are saved because of our faith, atong pagtuo due to God's grace, tungod sa grasya sa Diyos. Bear in mind, ayaw na ni kalinti, ang pulong sa Diyos na sa Episo 2:8-9 nagaingon, we have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It is a gift of God, not works, lest anyone should boast. Aniya pag yun? Mga Buhat, Kapitulo 4, versikulo 12. Neither is there salvation on any other, under heaven, given among men, whereby we must be saved. 1 Corinthians 12:13. For by one Spirit we were all baptized into one body, whether Jews or Greeks, whether slaves or free, and we were all made to drink of one Spirit. So, I hope wanag yun nini mo makalimpi kining Colosas 3:15. Let the peace of Christ rule in your hearts,
Pari, gyud ka na kalinaw ni Ginoo Hesus Kristo diya sa imong kasing-kasing, to which indeed you were called. Eklektos, nundong ka, mga tinawag, pinili. We were called in one body, and be thankful. Now, kining call of God is classified into two. Kini bang eklektos. Ang first call, ang unang pagtawag, mao ni ang tawag to accept salvation. Okay? Pagdawat sa kaluwasan. Mao na yung first call. Ang second call, ang ikaduhang pagtawag, to election. Ingon nga magtotoo. So, from there, as an elected one, God provides the believer every spiritual assets. Tanan nga mga espiritualong mga kanang kasangkapan o kaayuhan. God's riches in heavenly places. Every opportunity and privilege, portfolio of invisible assets ang buot pasabot nini. Gawas na ning portfolio of invisible assets, napay escrow blessings, ug napay daghan pagyud na lot more. Pangutana, nagpahimulos ka ba ni ining maong mga butang atong isgutan? Are you making use of these things or just ignoring them? Walang nimo panumalinga. Well, balik tas prinsipyo, it's a matter of choice. Naragyo sa imong pagpili. Kining usa ka lawas, this one body, nagpakita kini, nagpadayag kini, it's illustrates that ingon nga usa ka magtotoo, ana tay bahin nga atong unsa, natay papel ba, we have a part of it to play. Ingon sa pagka-pastor magtutudlo, pagka-evangelista, etc. All of those, administrator, missionary. So, kita gunta na mga magtutoo, yatagan sa espirituhan ng gasa at the moment of salvation. Ephesians 4:11-13. So, gikinahanglan kita nga mga magtutuo, magtuon, mutuo, modawat, mohangop, o ato nagyudang gamiton sa itong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi on a daily basis, moment by moment. Okay? Sabtagi na. Therefore, Ephesians 5:1, nag-ingon po na, therefore be imitators of God as beloved children. Nga pasundugon ta, paawaton ta, pasundon ta sa Dios, ingon nga iyang mga anak. 1 Corinthians 12:13 again, for by one Spirit we were all baptized into one body, whether Jews or Greeks. Now, ang dakong pangutana magpabilin, did you answer God's call? Imo bang gitubag ang iyang pagtawag? Did you answer God's call, His invitation? Again, it's a matter of choice. Now we know that sa diha nga kita motubag na sa tawag sa Dios by believing in Christ as Savior, kita mamahimong mga sakop sa harianong panimalay sa Diyos. One body with equal privilege and equal opportunity. You see? Colossians 1:18, He, ang He din is the Lord Jesus Christ, is also head of the body. Siya ang ulo sa maong lawas, the church. Kaya simbahan. And He is the beginning, the firstborn from the dead, so that He Himself will come to have first place in everything. Tinood nga, ang matag magtotoo, bahin na kini siya lawas ni Kristo. He is already a part of the body of Christ.
ang matag sakop each member ana sa iyang kaugalingong funksyon ni maong lawas o ato ning itandi sama sa ikaw tingali mo na ikamot o tudlo o kanang tiil o unsa na diha. So we are just putting this as an analogy. Each member has his own function in the body, and each member ang matag usa ka sakop mahinungdanon, very important. Not one is insignificant in every function. Ang matag kanang tahas sa matag sakop is very important and very significant. Now, John 7:37, if anyone is thirsty, let him come to me and drink. Verse 38, he who believes in me, as the scripture said, from his innermost being will flow rivers of living water. Verse 39, but this he spoke of the Spirit, whom those who believed in him were to receive. For the Spirit was not yet given, because Jesus was not yet glorified. So kitang mga magtotoo, gitawag from darkness to light. Ayaw na kalimtipon. Mahinungdanon ka na nga kitang mga magtotoo, gitawag na kita gikan sa kangit-ngit ngadto na sa kahayag. Ikaw nga magtotoo na, ana na kay kahayag. Labaw na kadtong nagatubo niya sa pulong sa Dios. Okay? They live in the light with faith. Now, hinumdumi po itong Juan 8:12, John 8:12. Then Jesus again spoke to them, saying, I am the light of the world. He who follows me will not walk in the darkness, but will have the light of life. Kining follows me, following. What do we mean by following? Iba kung sa ipot pa sa nini? It means faith in Christ. Okay? Pagtuo kang Kristo. Matthew 5:14. You are the light of the world. A city set on a hill cannot be hidden. Verse 15, nor does anyone light a lamp and put it under a basket, but on the lampstand, and it gives light to all who are in the house. Verse 16, let your light shine before men in such a way that they may see your good works and glorify your Father who is in heaven. Ato ni padayon ba? So ayaw sipyat sa sumpay nini o girampit kag gihapon sa pagpag-uban nining atong adlaw-adlaw nga Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Magampo ta. Ama na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi bisan pa sa imong pagpatinaw pa kanamo sa dugang kamatuoran pinagi sa paggahom sa Espiritu Santo kanamo. Salamat ning tanang grasya nga dili kami takos, dasiga o hangita pa kami o Dios sa pagpadayon gyud sa pagsibog kadto sa unahan sa among Kristohanong pagkinabuhi aron kami makasinati na gayud niya ng talagsaon nga espirituhanong kinabuhi sa mga magtotoo nga kami imong mga anak buot ka man nga kami makasinati niini nga dili kasagaran nga panginabuhing Kristohanon. Balik kami sa mong pagbagbuwag karon dada kami pubalik dinhi ugma aron kami makapadayon sa among pagsibog sa among Kristohanong pagkinabuhi. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.